Madidi ba? Tanawa na pa pagsesa. Liraw ra ba na mata nimo? Maliban na magkamali ang santulad ko. Ang tulad mo danggoy ka demonyo. Napay danggoy ni aktang ni mamorg impacto. Lami kay tutuko ng ulo mo. Tao lang! Tao lang! Tao lang! Yo, sa pangagaw na dito sa Santa Fe, naghahanap rin mga cheese, ay! Nagkabaga lang, ay! Hindi ko napapaga na ka lang, di ba siguro ka? Nano mo dahil usa din yung gani? Masige na buglang tao das dagat, naman is tuwa. Balik tag lingkod. Madidi ba? Tanawa na pa pagsesa. Liraw ra ba na mata nimo? Hindi tatala na ba? Hindi kakano? Pura quit sa tanan. What questions? Mga gaon! Isa'y gwapa-gwapo na, isang gamot! Lara di ay, dolar di ay! Kaya saba kayo? Karang pong balik sini, di ko ka na nagwapa. Hindi ka nakikit na. Uy, mata dun! Let's go. Ay, siglang tao dun! Hindi mo nagkikuha na ka? Hindi mo sa nagasakuhan kay si Hejo mo na? Ayaw si kita nawa na ba kay kabuhiyon, kag sugon na kag kabuhiyon. Wala ba kag nagtualya? Sigaw na ko. Kamu nga ba ko sa kita na nyo da? Ha? Kato? Nganong hindagan man ka? Ha? Ay, kabuli! Ay, kabuli! Yawa. Ayo. Daw graba ko diri. O, dyan kita na nyo. Ha? Kato? Halang man gani, okay ra kayo. Kayang kalipay, sobra pa sa hapdos. Sa kada kaon, mas mudaghan pa ang istorya, ang higala ug mga memorya. Food trip ta agaw, ayaw na paglangan, tinuwas ug bakinilaw, kumpleto gyud tanan daghang si. Shout out bungaan. Sige, sama. Shout out Burgas Company. Burgas Company. Agaw, balikon sa kada tilaw ug mamadunggagan sa pagkaon ug sa panakigala ay mao ni. Nangita ba mo kay stihan sa Santa Fe karong summer? Diri na sa Do You Burn. Welcome to Sunnyburn. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Kuwi tao lang, di naman katulad mo. Hey! Hey! Parang dapat... Sa mundo, duklopon mo na ulo mo. Tao lang, pasensya na. Tao lang, pasensya na. Tao lang, pasensya na. Tao lang, pasensya na. Onggoy lang. Onggoy lang ko no. Maliban na magkamali ang santulad ko. Ang tulad mo danggoy ka demonyo. Napay danggoy ni aktang ni mamorg impacto. Lami kay ulo mo. Tulad mo. Tao lang. Tao lang. Tao lang. Tao lang. Guys, concert na kumigo. Ito na si Marjon, kauban nga nakaigit. Dong tili bye bye, dong tili bye.
Oh, Tommy! Time out siguro. Balik. Gano may kasayan? Kasayan. Ang imong tingog lang kayo. Ayaw lagi. Kuan jud. Pwersa. Lubat kali. Halo, ikaw. Oh, lubat kali. Lubat dikit. Lubat.